Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Ang limbawt ang akong balihibo nga imo kong gihikap. Charity? Kayo sa ka magpamiyembro sa LGBT bayot? Ay. Scratch! Wa na ta, klaro? Quits na ta! Charity taon. Kanukon sa kong pagsalik ni mo, bayot ka hindi ay? Huh. Excuse me, bayot! Oh, Charity. Charity, Unsa na? Wala siya naminaw na ako. Unsa na? Unsa na? Bainting. Mga resulta ba eh? Paita ni mo eh. Bainting. Ha, vida. Wa ka mga pasol sa mga gibot. Gusto lang tako kalinaw, Bainting. Oh, okay na. Karon, buwag na mo charity. Malinaw na ka. Bay. Pero tayo sa iyo pa eh. Nakuha sa iyo. Eh, inom ba ka na rin? Inom ta. May dasak. Dako ikay sa iyo pa eh. Ako ba no? Karang kauban sa trabaho no? Tao-tao naman yun. Dugay pa ng kauban na. Pero sa mga gibuhat, huwag tang ako believe mo eh. Huwag tang. Bainting. Bida, di ka makabaso ng charity. Nainana yung reaksyon. Katubod ko, dito maayo eh. Pero ikaw, sige buhatin mo. Ano naman? O sa suot sa mga utok. Ako ganun na siya, ako sige buhat Rico. Ikaw, picturean, porbeda. Gusto tang charity nga. Ang tao magbinasto niya si Federico, badlungon tani mo, mangiso ka. Sorry kay Bay. Parim nung ka mga isuri na ko. Bainting. Basulay mo uli yung baby. Pagbaso niya! Bay! Bainting! Nga gila eh. Si Piata gila na ako eh. Tuntun ako. Gago ko, hanggaw ko, talawan ko. Talawan. Buang gabil, hanggaw gabil. Mayo ni mo tamparuson ka. Aray. Nimal ka. Gago ka. Tarantado ka. Nakan eh. Yung nagtaparos yung kagulingon. Ngunta na. Binakurtaw, nag-utok pa yabi. Ano? Sa mo ta. Gisigihan niya taparos yung kagulingon. Ida no? Sa kaka pa ni. Putyok ni kaka. Purbida. Putyok ni tawa na. Oo, iya eh. Piat si team siguro rin ka na. Ang nako. Kuwang rin sa kandos. Bahala ka niya ay. Ang tunto ay naglakaw padung siyang motorsiklo. Kisigihan niya tamparo sa iyang naong. Kipali-pali pa. Kipiyaan na siya ni Inting. Kaanyog sa kong pag-ilaw pagtanaw ni mo, Abel. Na-in-love ko ni mo tungod sa kong nakita si mong figure. Puutan, macho, guwapo. Pero payot man ang dako. Abnormal. Lagot ko ba yan, yun? Niya si Padung din sa bay. Piset ka. Charity! Charity, mga ikog sorry ni mo. Sa iluwakos na kung sayob nga akong gibuhat. Sabad ang abila ka. Sorry sa kabuang mo. Bao ko, naminaw ka na ako. Pabati lang ko sa akong pagmakaig sorry ni mo. Nasayo ko. Buang ko, hanggaw ko, tarantado, abnormal ko. Nahibaw po siyang abnormal siya ay. Ato na ko, Charity. Naibaw kong dili kasab nalimot ako. Hanggaw sa naungi mo. Kalimtan ka, buang nga ka, uy. Maghandom ka na ko, Charity. Uy, puyag!
Damgohon ko nimo, Charity. Che, tabkuhon ko taon. Magpanawag ka sa kong pangalan, Charity. Uy, layas! Uy, piniste! Salamat. Dili ka na kakaantos nga dili ka mo response na ako. Ayun na pakita na ko, Abel, ha? Bisag ka nun sa kiluod ko ni mo! Pahawa na! Rampa na, day! Siyo di Abbas. Hayot ka di! Animal! Animal! Wow! Sa akong taman. Mao ni giningon nga laing chapter sa kong kinabuhi. Mao ni resulta sa tao nga gusto kalinaw. Op. Sakay na ko sa akong motorsiklo. Bye-bye, Charity! Ah! Ay, bida. Saan ni suwat ang interpolin? Isa? Ang suwat? Gusto kang madato? Gusto kang mamilyonaryo? Ang kuna ang 1 million pesos. Ila kung kinsa si Maskara. Oh? Huh? Kinsa si Maskara? 1 million pesos. Tawag ni Mao numero 0917-430-9022. Don Rafael, hello? Uy. Butang na sila ning Mao pa ibaw. Kinsa si Maskara? Uy, naa may multicab nga niabot. Oh. Sama na. Naa may nanaog na duha ka mga tao. Ug may tarpulin nga da. Oh, giframe nga tarpulin. Dako-dako nga tarpulin. Ug ilang giplaster sa puste. Ug may nagmartilyo. Ug oh, ila man ang gilansang sa puste. May nakasuhat. Duolo na ako, be. Klaro na. Gusto kang magtato. Gusto kang mamilyonaryo. Ang kuna ang 1 million pesos. Ilhakin sa si Maskara. Oh. Kinsa si Maskara. 1 million pesos. Tawga kining maong numero. 0917-430-9022. Don Rafael. Oh, nagpahimo gid tarpulin si Don Rafael. O gusto gid ay siyang mailahan si Maskara. Hello? Ansa na? Nahuman na mas gisugo ni Darling Rafael? Okay, salamat. Darling, Rafael? Darling? Darling. Ayaw lagi pagsigit ka tong. Gusto mo ikakahayabad, ana. Okay. May tuyo ka ba? Nanawagan nga itong gisuko. O niya, napahibaw nga ilan ang napapilit ang daghang tarpaulin. Nataod din nila. O ang pahibaw, doon ay premyo kung kinsa makaila kang maskara. Very good. Matag kong premyo. 1 million pesos sa makatugan kinsa ka ng maskara. Ay. Inuwan ka na rin. Are you true? Federico. Ako ka nang ibuha tungod kanay mo. Ilho na ko ug mailhan na ko kinsang nagpasipala ka ni mo, Federico. Pinanggagi ko ni mo, Daddy. Nakabantay ko na. Of course. Bugtong ko ikaw, anak. Gikan ka sa namatay mong inahan. Salamat, Daddy!
Orasan na mo para sa mga pampoy. Probida, no? O pasbay abil. Bida. Trabaho ka tong hinampak. Oras naman na mo nga dis gasolina. Oh, uy. Si Abil. Ano niya siya? Ayaw kayo ni duty taon. Bahala na. Hindi na po siya tagdot. Oh, nagikuha na yung pulpisilmit ay. Good morning, Oh. Indig Butikol. Oh! Oh my God! Nag-lipstick o nag-makeup na ka! Si Odi Abbas. Indig. Bangas ka! Ano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!